adlaw kadto nga Domingo. Adlaw nga mo'y pagduaw sa maluluyon kong inahan nga nagpatulo sa maasgan niyang mga luha. Ug ako usab paingon sa silda nga akong nahimutangan. Linukbo ni mga tuhod nga nagiliyopong ibathala. Mas maayo pa'y magulo og kalibutan. Ilagidaghang mga nabilanggo ang walay tino nga kasalanan. Kaya ang uban na danilang sa tinagingting sa salapi ug sa kinidlap sa bulawan. Ug ang uban na silutan sa salaod nga dili gani nila binuhatan. Sa adlaw sa Pasko magsubong nga akong dughan. Maguna-una sa pamilya nga akong gibiyaan. Magdugo ang akong kasing-kasing nga maglantaw sa akong anak nga naghilak. Naginahanglan ng pagmahal sa isa ka amahan. Kano siya pagmamatapos ganyan mong mapagantos. May paglao magang nagpaamot. Aduna pa ba'y kahayag sa gawmaon nga nagpaabot kanamo sa unahan. Kano siya pa manamo maangko ng tinuod nga kagawasan. Kaming mga nabilanggo nagpaabot nga inyong kaluyan. Nga bisa na lamang nining adlaw sa Pasko. Pamilya namo ang makauban. Apan dili mahimo. Tungod kay ang pader ug mga riha sinisilda mo ang among utlanan. Ang balaod kay mo'y matuman. Pilit na lang namong dawaton kining pamis nga kapalaran. Kung manghinaot na lang ni nga unta. Kapag sa ulong sa Pasko magbalipayo ng among nagsatagsa ka pamilya. Merry Christmas na lang ninyong tanan. Merry Christmas na lang.